Pawiyon mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Akto de kontrisyon. Ginoo kong Hesu Kristo, Diyos ug taong matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan, busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kung tabangan ako sa imong Diyos nung grasya, ug sa makagagahong uyabot nga panabang ni Maria Santissima, akong maigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahong nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, naghapa kami sa imong mga tiid, aron sa paghalad kanimo, sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. Inahan namong may gugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya. Ilingi ka namo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadugong kaniya. O maagop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nag-aalagad kanimo. Apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong maigugmaon, kami moanhi sa adlang tanan, aron sa pagdayi kanimo, o paghalad dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundi usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, o idangat mo kami sa imong Diyos ng anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, o kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima. O inahan sa Dios, o inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikaran, kaubanan, mga abyan, sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag og lawas, galamhan og balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dadas sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag og lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulong nga ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanam kon ka, Ave Maria.
lika. Walay sala gipanam kon ka Ave Maria. Palihog mangluhod. Pagampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangup kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, o pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga maagkop uyamot nga inahan sa Dios, ug ginahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Diyos niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming magkasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Rayna sa langit ug yuta, panalipti kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming napasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway.
Maghimaya ka, Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani imubulan ka sa mga babay, tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamata. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, putli nga esposa sa Diyos, Espiritu Santo. Idangat kami sa Diyos ng esposo, sa usa ka mainit nga guma, ug sa mga grasya nga kinahanglan, sa kayuhan sa amo mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Ubulahan ka sa mga babaeng tanan, ubulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad na pinalabi sa Diyos, hatagi kami mga makasasala, sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagaday kanimo, sa makalilisang nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos,
naming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria, O Maria, matahong nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imo mga bertudes. Nagahapa kami sa imo mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Diosong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langitnong kaluoy, ug ginahanong guma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, may agom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, Uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen Maria, Maria ang batanong dalaga sa Nazareth, Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose, Himua kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem, Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus, Iyanak siya dinhi sulod kanamo. palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Birhen Maria, Reyna sa Kaputli. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, unsay giham yoko. Tungog pagdaig og bulawan, wa tinguha ako apan. Inahan sa Dios, inahan sa Dios, maugip nga yoko. Ang ugma sa Dios anak mo, Jesus, langit nung bahandi mo. Palihog mangluhod. Pagampo. O Birhen Maria, sama ikaw sa bituon nga nagasidlak, tungod sa imong kaputli. Ikaw ang among sumbanan sa kaputli. Ikaw ang babayi nga angay sundon sa mga babayi sa modernong panahon. Tabangan mo unta ang mga kabatanunan sa among panahon, nga magpabilin silang putli diha sa una, pulong ug Sa buhat. buong. Birhen Maria, Reyna sa Kaputli. Iyampo mo kami. Birhen Maria, Reyna sa Kaputli. Iyampo mo kami. Birhen Maria, Reyna sa Kaputli. Iyampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsunan nga tanan,
Dadanin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ngay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ugang ngay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang amo sa labutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sama ayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nagambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binon yagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dada kami nga to kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay sugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabaka na namkon kang Jesus. Papamatiya kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panahon sa katauhan. Lamdagi kami aron makaambi sa iyang misyon. Palihog manindog ug giisa ang mga bulak. Maanyag nga Berhen, sa langit pinahangga, ang halad ning imong mga alagad, ug uban kanila among pangayoon, ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus.
Himuwa gayud kami nga magmaling unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinunan. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipay ang amo mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot o pagampo alang sa gingharian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Pambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipti kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna pulong usa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpatiliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungo kanimo og dad-anga to sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang mga bulak. Aniya na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyang. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, og imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Umaanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon. Ni anang mata mo lingia, ningubos ug masalaypon. Kining bulak kamong dala, pinupo sa mong tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga pasalamat ug pahibulo. Among pasalamatan ang sponsor karong adlaw, Mayo 9, 2020, adlong Sabado, mao ang CFLA o Couple for Christ nga gipanguluhan ni Mrs. Lourdes Saison. Amo usab pasalamatan si Mr. Herben Saint Ranay,
para sa Facebook live streaming, ang Radyo Bandera 90.3 para sa live radio broadcast, ug sa mga tawo nga ania karon sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast. Salamat sa inyong walay puas na pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 10, 2020, adlang Domingo mao ang Mother Butler og Divine Mercy, nagipanguluhan ni Mr. Lurio Padua og Mec Valmoria. Ugmang adlaw pagasugdan ang hanay sa atong Flores de Mayo sa may alas 2:30 sa hapon ang Rosario, novena sa Flores sa alas 3 sa hapon ug ang Holy Mass sa may alas 4 sa hapon. Daghan kaayong salamat. Palihog manindog. Regina Chelly, Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iyampong mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuon na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O O Dios, nga nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan na walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa makatuigan na walay katapusan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a te clamamus, exulis felieve, a te suspiramus, gementes et flentes, in lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuus misericordis oculus ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Who the gives more promissionibus Christi. Adios, Reina sa langit, bitoon nga
masiga. Adios inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Rayna sa langit. Bitoon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.